Panagsingki sa usa ka pick-up o motorsiklo sa Highway Mandaue City, nahulikam. Makita nga padong mo right turn ang pick-up dihang. Gikabagid nini ang palahos nga motorsiklo. Sa maong parte sa daan, padiritso unta tanan. Kay doon na flared intersection o parte kon asa mo right turn daan ang sakinan. Ang nakabagid nga sakinan giingong wa mohonong sa iyang nakaigo. Nagkaabot ang duruha ka campus opisina sa Team Legal Division og nangayog dispensa ang driver. Aminuan do kining dili pamilyar sa daan kay usa ka balikbayan ug wa mohunong kay nagtuo nga nabiktima sila sa binuang. Nagkahusay ra hinuon ang duha ka kampo. Kanang application ba nga mukuan gani sa direksyon gani kung asa. So gitudlo sa iya. Gitudlo sa iya. Pero mo to nga supposedly taday ang right turn nato katong diriskilid katong before sa barrier. Ni atubang niya ako sang gipatawag ang katong mga biktima. And so far gahapon nagmeet gyud sila niya no naging nahitabo nga kuan. Okay gid ilahang kuan settlement.